Ayan eh. Lingaw pa kayo. Pilingaw. Pag Ayaw, di ba? Pagdarahanan ako. Katilaw na ako muna ako. Napay armas ako. Kini lagi ni agi ron. Bisik lagi ni pangi gani. Ang simpuan na yun. Tingnan kaya ni. Uwan pa kayo. A few moments later. Hoy! Alin Naman, yan naman di ay Brad. Dul, dul, dul. Hindi nga gikan eh ba? Gikan nga. Sudah taon. Trabaho ko sa Bau ka. Ano mo dun? Ano mo maggerak mo gikab? Ano nga mo da? Nga luluoy ka din ka eh. Mo man luluoy din ka. trabaho dito, Brad. Kapoy mo talaga bagon ka diya. Bago mo may pag Hata ko rin ba na Ayaw, di ba? ako na. kasi mo ganito. Ano na ba? Liyahas ko na awas. Mga na. Nehid. Gagi. Gikan ni Sundog. Ini lang yung siya ginagawa yun. Nya atos ako. Kay Ini yang nalakaw na. Habis na. luya kay ganito. Una lang ko nimo kay Sige, sige. Wala na to. Tay sumbong nga. Tay ka na eh. A few minutes later. Wanga. Tol ko ato. Kuha ko bag. Gahi ko rin kayo sa daan na eskina. Kaya uli lang ko. Kaya sa kwarta lang ko. Kuha ko na sa bago. Adi na bili. Hindi ka syudad? Oh, bigyan ko sa taon. Ano mo kayo na? Ano magluya kay ka? Asa ang bagyo mo? Ato. Kuha niya. Pagkita ko sa trabaho. Happy. Gitulis ka? Ha? Hindi ka ko sa trabaho. Nya. Kuha man niya. Magbibihin mo. Kati magahi ah. Asa na tumana ba? Kana, kanay. Pungkuha lang. Ako yung ta. Kuha ng nuli. Ah, kana siya ay. Mau na. Ano? Ang rin. Oh! Enggak balik-balik enggak. Sunod enggak. Alin ko na rin. Bag. Sige. Kasi may problema na mo. Ako ni mong bag. Asa? Iya man nagiyatag na ko. Iya, sukul ka na ko. Aw. Ako palaban. Ikaw. Palaban mga ni. Ako dong hanap na ko senior citizen niya. Ya. Ore kagabay. Ah, tuo ka pa. Kanya! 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 Mo na ng bag noy kay wala na sud. Nya. Salamat yung kaiba nga imong gikuha. Wow! Salamat sa dagang salamat. Salamat yung Sige na ito, unahan. Sige nga pa